kuha na mo yab. Lahat man check ka. Kaya may sober na. Galagong sus, mas itubog yung uyab sa ako. Tingin pa. Gingnan mo? Recipe na ni Madam guys ha. Pinunuan nga dahon sa bulanghon. Ay dahon ba udlot? Yun na siya guys. Gamiton para ni Ma'am Pagana. Order di na. Kay sa ako sa kuha no. Unsa man kumuton pa ni mo kusab di na. Kumsad pa na ko. Ay kaduha pa. Pinakadabis nga recipe. Hoy! Stop man si Alan. Hoy. Pinakadabis na to nga recipe karon adlaw guys. So naratong kanon. Napud tay pinaksiw, napud tay bulad, napud tay sa ito sampay na, sa pa na. Sige na mga onat ta sige na. Dinuguan. Kuma. Sa to dinuguan. Kana tilawin ninyo na. Mukaon mo anak guys. Udlot bini sa bulanghoy. Pinakadabis nga sudan. Og nara siyang vlog, mo ni siyang vlog guys. Amo ni siya himuan sa kuan iyang vlog, iyang vlog. Yes, ayun na all. Sana all. Gusto daw siya mag-vlog. Tuduan ako na siya vlog. Luban mo yun. Buka. Hadlock, ya. Guys. Lami mo na yung kuan guys. Udlot sa bulanghoy. Abi na kong bulanghoy rin makaon. Tapi naman na udlot. Ang dahon, te. Pwede po. Dahon. O lutra. Alam kaya? Nakubkub ako sila yun. Ayaw nila. Di man? Pinakalami itong puti, itong gakahoy. Buang. Ganda ko ito kayo, gapunuan. Tuyo ka. Muna mong gapunuan yun. Makasilo maguna. Dili ay. Kamu ginapanguan din sa Makasilo. matasilo. Silo ng anong gapanguan. Hindi na itong tukos bukid nun. Saan yung on? Galit ron na. Nilapuan mo na ko bunay. Kumutan na lang. Abi, mapait ne. Di man nila. Basta kumutan. Kumutan asin ba? Ano na yung vlog ko. Diyan siya. Pritong ta. Sunod. Udot na sa ipil-ipil ito kan unti. Pwede dyan. Kaon na ba na? Kaon lagi. Tawar mo dyan ako. Nantay lang ikam kaon na kumihimo ah. Pwede? Si Mimi. Di siya mo tubagan Jojo. San Jojo, di mo tubagan Jojo. Pero si Mimi mo tubag-tubag Jojo. Lagi ka eh. Amit ilat eh. Amit sa tiyan. Napuan siya. Lamasan. Tay kita nang limaho o kuan ha. Ipil-ipil ha. Ano siya? Wala kasaway dyan. Ha? Apa ko kasway? Siya mo na kasaway. Ha? Na. Hindi lang saya. Ikaw lang sa. Hmm? Ano ko? Gina. Ha? Kuanag. Labi kita sa... Pero kakita ko sa kanang kuan ba? Vlog dia sa di sa Korea. Korea to sa Thailand to? Thailand. Thailand ba? Ako nakita gapon sa Thailand. Kuan pero unod tite. Kani kayo pabuto no? Udot ay kaning bulak ay ko no? Kaning bulak Madiri kang kakao. madiri kakao ha. Kasos labi kayo lasahan. Sa sana ni sa lamay kayo. Gating kong kalot. Dito ko nakakilaw kami sa kanang kuan. Sino ba kasi yan? Tek sa merkado. Sa kugon. Kana on dumi kay ulang kon. No? Muslim alam sila. Muslim. Kana ko asa mo ka pamalit. Di dadapit sa kapalit og mga dahon sa bulanghoy. No? Pwede nga sad. Pero kailangan sad siya nga labas gid nga dahon. Dili man labas sila. No? Ada apil udot sa manggati. Lasang ibra ting, labi ka nating. Ay, buang ka na iring. Nabalan ako na ng udlot sa mangga, kuan ra, kapihon.
Ay, ko naman oy. Ikaw na. Ako ka lang yung kakuha na. Ngun. Lutya ente lutya. Giignan ako kayo na Tay, pumukas. ganun lutya ba? Sigitan nung ko noon. Kalang bulak. Ay bulak. Lagi ko sa lutya yun lang duto. Wag talong. San? Ano ako? Manong tabaw sa bukid. Dahon man sa tao katong unod. Manong na sa una lagi yung manong. Kaon mo katol way sundan nato nung. Amang mo ni mo nang Siya gabi. lutya gyud. Wa ang tag ko ay gayo ng sumba. Bahal lutya. Ano ano? Tilong mo naman. Ako manong labi man kaya sige ni sa panguwa na. Tama nagkuha bisa nagkatula basta kain ko na. Kung kaon na nino. Yung sa luto yakop. Lamig ito guys. Amin ka na ngayon. Kaya ka na. Pwede mo dito, Ping. Isang bayulit Sili mo doy, ba? butangan og sili lang. Kasili? Sili. Wala ka pagkakaong talong eh. Hindi pa garbutan kag sili. Amo na nga tao. Alam kayo. Ang sada dan yang sili kanang pigaon siya basa tuno. Dili lunod ang kuan. Dili lunod ang lawas. Sirilo na rin ang nagutante. Maroko ito yung wala ng kaunti. Gutan-gutan dito yung Pilipino na. Napaak na ko gid ang isa ka buk. Alam niyo kayo. Minsan di maghalang. Solo ko tiyan mo sa Kaya pag Pilipino pa niya. Arte ka. Arte dahil ka. Hi guys, good morning. Manilhigtag silong guys. Kaulanan guys kay may bagyo. Pero wala pa din dagpak. Pero kuan nag-alindahaw na. Pero ito ni siligan na ni kay Aron. Hindi magdakog ang atong silhigon. Kay isip kanilig silbo niyo. Siya niligan ito pagkuhan. Halo siya. Buwan guys na sa Terapal. Ayo ti sabat ti na video ko ti. Ayan na guys. Galing dahon na guys. Makita niyo mo lighter? Ano, wala ka nang parin kung di ka mo stay, boy. Gana na yun, ano pa panilig, boy. Ako lang may tapo. Ulan na guys. Mana na tiwasan guys, ulan na.
Nag-ulan, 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 nag-ulan. Arami, Bine, sumura sa sunod. Nag-ulan guys, nag-ulan, nag-ulan. Bine, sumura sa sunod. Umulan, gumagyo. Makaan nila uso ng manok. Wala ka lang, lugar. Ba't ka nang taas kayo? Ayun, umikot. Guys, Kaon, umatak na ang ulan. Suspended na ng klase. Gikan sa Misamis Oriental, First District, o Second District. Suspended kay nagbagyo. Sinong namotoralan? Kay mabasa. Daw, mantay lingaw karon. Magkaligo ta sa uwan. Tayo na ulan, lugma. Amok basta ka mura na growth sila. Duha kadlaw ang suspended nga klase guys. Uy, So, isa na boy. duha kadlaw ang gikuan to sa kuan no? Balingwan, ang balingwan isa. Ah, inyo isa ra. Ay di ba balingwan isa isa. Ah, mao. Ang balingon ra ko na mo'y duha. Ang talisayan isa. Guys, because open the parcel. Hindi ko alam kung ano ang sold dito. Ah! Yeah. Oh my God, nice siya, uy. Ano, nag-dusty siya, uy. Pwede siya, guys, napkin. Napkin sa bata. Oh my God. Nice guy, guys. Ako na lang yun, eh. Tambol. 50 pieces. 50 pieces, guys. Grabe ka, nice. Diba? Iya ko igihatag siya. Iya ko na yatag ni Gian. And wipes, ilan ka pieces. Dili, ititi. Baga man siya. 100 girl. Ay, pagbilabot. Gaga siya, guys. Pag-order na mo, guys. Kung ano ni siya tanan? Pila ni siya tanan kayo? 253. Diaper na 50 pesos and wipes. Wala ko kabalo pila. Sunod sa wipes. Pero baga siya. Baga. Sila yun. Kali na yun. Abrihan na to na siya, guys. Kani, parcel ni nanay, og ni Auntie Maribek. Ilan ni dote? Unsa kani kabalo ko, unsa yan? Sabon. Oh, sabon, buhay inahan, wings. Ay. My green. Guys, kay siya, guys, oh. Oh, pataban, may pataban si Lupin. Oh. Dani, green. Ay, pagilabot, way magilabot. And guys, kon siya kabuok. Sa isa kasi Lupin. Hawa, giraa. Uy! Tulo. Tulo siya kabuok, guys. Tulo. Kapay pa. Nay, pataban si Lupin duha. Duha ra, di ba dyan? Tulo. Duha si Lupin? Duha ra man? Tulo. Napag-ipatikan mo sa isa. Mo, tuwa kang yatag ako ni Gian. Duha ra ito kay... Sa kalsada rin nagikuha, guys, kaya nagbao-bao ra ang kuan. Ang nag-deliver tas nay ulan, bagyo karon dili guys, bagyo. Suspended tanan klase kay bagyo. Saan na siya pag-abuti? Nagalamlam raman mo nga na ako na po. Kasi nung nag-ikot eh. Tama lagi sa sikas ko. Ano ba yan? Oh, kamo, ha. Sikas na. Ang bilo, ha. Sikas. Pero, maya ang gamit niya. Oy, siya nagpag-director. Gian! Ayan guys, napa guys. Kane dayon. Kane. Bag ni Gian. Oh, di ba? Lahat ni guys, dami lang nilagay ang vaccine. So, giplat na. Ang bag is
na ipataban, butlan sa mga lapis, crayons, and uban pa nga gamit ko sa eskulahan, ballpen. And kani pitaka, butlan sa kwarta, ug daghan kag kwarta. Hindi mo ning butlan. Ug wa kay kwarta, di maghilak na lang kag siya. Bagay ka guys. Kani, daghan kay siya nga bag. Kay kani siya, oh, di ba? Tas naapay dako nga bag, butlan sa mga everything, and the notebook, and other things for butang sa bag. And so far siya guys, tsada kay siya guys. Skyler! O, kandiyan ni siya guys. And, nara kang Skyler, ay kang isigal ni guys, no? Dahil ko isa, te! Dahil ko isa, te! Dahil ko isa! Nandiyan siya gato isa. Yo, no? Guys, grabe kagagi ang wipes, guys. Nice ka siya nga wipes. Kabaga. Nandiyan Jeng, Dahil ayaw ko isa, ko. te. Nandiyan Jeng, ayaw ko isa. Oh, Ito na ni mo, ipaitin na label. Ipaitin ka. isa rin daw, pinadagan ko. Sorry, guys. Nice ka siya nga wipes kay taas, nga baga. Oh. Yung sa other, and maligo may kulan guys. What this? Maban to dalig kuan guys. Magligo may kulan. Yay! Ay gusto ko sa kulan. Nagbagyo diri guys. Ang balingwan is 2 days and sa amo 1 day. Amo pa kuanan og magkuan lang gyapon og maso. Suspended. Kayo guys, order na kayo sa Shopee. Naroon na siya sa Shopee. Sa Shopee naman siya order. Tulo ka sabon, 100 ni kanante. Tulo ka sabon, 100. Tapos isa na siya ka kilo. Yan. Yan. Isa ka kilo. Paano siya ka kilo guys? Tulo ka kilo siya guys. Kay tulo siya ka bukay. Kaning isa kay nani, isa ka kilo. Order na kayo guys. At kaning diaper, 50 pieces, 50 ka buok. Tas 253 tas nay pataban nga duha ka wipes. Oh, duha ka wipes. Oh, duha ka wipes. Then kaning bag pila ning bag diyan. Oh, ito din. Adyan di pila ni adyan di. 253. Ay, so, Tas kani siya ang bag guys. S200 na kay pitaka. Na nakabutlan sa mga pencils, lana, and everything, and the other people, and butang-butang in the bag. And dapat, guys, pwede ni mubutyan siya. Pwede niya po siya bagon kung kuwan. Pwede niya siya kanin. Mga balunan. Pwede niya siya butag balunan, pero pwede siya butag butbok og di ka magbag o pinane. Pinane siya, guys. Kuha na siya. Dako nga bag, tas napay isa. Upat niya siya kabok is 200. Sirado lang, guys. Bili na kayo. Hindi na ako mag-uwi guys. Palit na ka mo guys. Kani. O kani. Tsada kayo. Tas 200 ra. Mura. Bili na kayo. Narayan sa yellow basket ng Shopee chala. At kani. 245. O. Mura lang guys. 245 di siya pag-order namin. At ngayon. 200 na siya guys. Bili na kayo guys. 100 na bitali karon pino. Ito yung mga utro yung order. 200 na siya karon guys. Utro man tanong order, pwede na mo i-cancel. Pero dili na siya pwede ma-cancel kay na-order na namo, hapit na siya mag-abot sa among space, among place na i-deliver niya. So, di na siya pwede ma-cancel kay malapit na siyang maihati dito sa amin at hindi na yan pwede ma-cancel. At so, 45 din siya guys. Oh, pwede siya butangan ng cellphone pero nara o gamay ang cellphone kay gamay man siya. Pero I don't know kung mag-igo ba ang cellphone dani. Wala kong alam guys. At ayun lang guys, nagtatapos ang aming parcel at meron pa marami pang parcel umabot at i-video din natin guys. Oh. Kani siya nga bag is daghan kayo og butanganan duha ka buok. Tas kaning isa kani siya isa daghan gyapon siya guys. Isa duha sa sulod and nasa gawas duha pod.
Tsada kayo siya guys, mura lang 200. Makabili ba kayo kung diya mo magkuhan palit sa kuhan unsa na diya? Mahal kayo tas diri sa kuhan 200 ra. Pagkalit na mo guys, brato ra kayo. Kaning sabon, tapila na 1 kilo. Mahal ang 1 ka kilo sa sabon, pero kaning tulo ka kilo na guys. 100 ra. O, palit na kayo guys. At ang diaper, 50 pesos. Kung pagpahit kag isa, kuha na 15 ato or 13. Tapos magpahit kag 50 ka buok, 253 ra. Tapos naipataban nga 2 ka wipes. Palit na kayo guys. Huwag kayo dumangay dyan. At dyan lang nagtatapos ang pag-unboxing sa aming parcel at nagpapakita sa aming parcel. Bye-bye na guys. Bye-bye dyan. Grabe guys, ang lakas ng ulan dito guys. At ngayon lang, ang aming nilaban, nabasa siya pag ayaw, nilaban na siya guys. Basa na siya guys. Kay, ang lakas ng ulan dito kasi bagyo ito Bagyo dito ngayon guys. At wala tayong magagawa kasi bagyo. So, suspended aming klase ngayon. At November 3 na ngayon guys. Gikan mi nag-sim break, gisuspended dayon among klase, gibungad mi Lunes sa September 3. This ay November 3, so gisuspended among klase, hulatan lang namo ni ugma og magundang na ning ulan, kung magundang ulan so suspended atag gyapon among klase. Wala pa kaming alam guys kung mag-suspended ba bukas at maghintay lang kami sa announcement. At ngayon guys, grabe ang lakas ng ulan. Hindi kami papaliguin ni nanay sa ulan kasi hindi daw to basin daw makahilanat ning ulan na to kasi hindi ko alam but yan lang lakas guys. Nandito kami sila sa labas at merong isang bata ating sisilipin na nagduwa ng pita na maulan kayo. Skyler hawa dia kay ugaw na hawa dia. Adyan, nagwasa-wasa si Skyler diri oh. At yan guys, butangan na ng tangkal sa manok. At dyan ibubutang ang mga manok nila guys na ilang binibuhi. At lisod po ako ibutang dyan, di magugmo man na di ako ibutang. So grabe guys, ang lakas ng ulan. Balik tayo sa normal. At I hope guys na mag-undang na ning ulan kay baha na may guys. Danlog na kaya mong dalan. Saon ni namo karon. At ayan, hindi na makaklaro ang paligid kasi ang lakas na ng ulan. At grabe na, nagpags na guys. At lalakas pa to kasi bagyo to guys. Kusog to nga ulan ngayon guys kasi bagyo to. Bagyo to nga pinakakusog daw ana sila. So ayan, bukas na tayo guys, mag-update tayo bukas. O meron ba kaming klase kung maghundang na bitong ulan. At i-update tayo tamo unya sa hapon kung magundang na ba niyang ulan kay hindi tayo alam kung mag-uundang na ba tong